Ana ko nung pagpangulos, Padre, iya ko na sa Antichrist. Ang tubag makigsunan, dili na tinuod. Yan naman, si San Pablo, dinhi sa Galacia, Kapitulo 6, versikulo 14. Ingon si San Pablo, paminaw mo, di apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. E pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan na lang kanako, o ako, patay na alang sa kalibutan. Kung sa gipasigarbo ni San Pablo makaigsunan, ang cross, no, ni Kristo, the cross of Christ, no, mo yang gipasigarbo. Nya kita mga Katoliko kanus aman ta magpasigarbo sa cross, dali ang atong ikwinta sa cross, no. Sadang kita manguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Wa man tamingog sa ngalan sa demonyo, buno ang gusto ko, wala tamingon ana, no. So sa every time mo labay kitag simbahan, manguros ta.